Sama tinggal pulang lah, enak bilang. Dua daya. Diri satu nak. Paksa mesti kering. Ayo nggak pakai. Apa ini? Jadi lagi depan. Enggak. Ingat mo ako. Tanaw. Allah! Allah! Dumtok sudah nagjay ito na pan bigat tumpawang. Nya palasot namin. Sendal, may kan. Ayun na ba? Ano ito? Diba ka? Tambak. Diba ka? Ito gandal dito. Tapos pa kami. Rose. Apa yang ita ije kayak ngamin? Di jandel ko mangkat taman. Alada nga talo. Tayo, diba tao? Jandel kita tapi ano. Aw. Balik ka ngamin. Manang kakitam daw marbikin dyan lo pabatulong naman yung daliyan. Naalatay may sang ayaw. Nawan-wan. Kadang. Luar pa ITM na. Naglaing dito. Luar. Ayan na. Ingat nalak dari. Awam mo. Awal tayo dak. Inmoroyin oh. Ito bunog din. Apay naalayaw tatay. Hadda tayo nakita kaya. Ibang kasama. Oh. Jenny, jandel talikod mo. Okay, tambak kayo wit lang gayam ng ala. Ako, pas dito. Mangrug-rugi tayo. Gib guys. Dito ulo na't italong mo ngayon. Ano mo na? Ne. Nag. Adabat niya na ala ni. Ne. Uyusin man isang ulo na.
Ni, apay datay dakkel na adaya ay nailap niya. Awanin din. Ay nauyos itakwa. Oh, ano mo manay tawag mo. Dit na ala tay dakay. Nay. Naano tayo may tatay. Bulit ko man. Wala na. Nih, agak damot tayo. So, Ay, wow. Oh, datay ko ang datoy tataya, datoy igid ko kita to hi. Dalutuon mo lang indagan. Nah, Dalutuon mo lang indagan. bareng yung daktil. da pamiduan. Ay, nagdakal. Badikam, badikam. Mange pakay tingin ka. Oh, bagay. Alo, umisisbo. Habang ikaw. Ay, kasta ni ikwam, makatakas pa eh. Ay. Alo! Ni! Ipandag mo kasgay, thank you pa. Ni alam na Jandal. Pagtangnas ito pa. Jandal alam na. Jandal, Talaga na pa. alam na. Tao. Sige wala ini. Lagi natin. Dapat may sao. Asam madam-dama ta mo urnong dapat sa tay sa ruwagan dito ni ang tinaktaw. Hiraman tapos ang tumbangir nga mangyab-yab.